Uy, pasensya kay langga. Dugaya kay nimo. Ay naman, gatago-tago pakuhato kayo nyo, makitan ko ni mamag papa. Unya asa man din imong papa di ay? Adoy, gasugal. Mao na. Kani mong papa kaniyang pagasugarol sa plagom na kanonya. Ayaw pa yun anak langga, kay mapapabinan ni mo puhon-puhon. Wa ko labot, bas kini ko ganahan ani mga amahan nga sugarol. Abali po ka langga, oy, pero kuasa na mo sis, no? Kay mura kaglangaw. Tisoy nga langaw. Kabalo kong tisoy ka, mo pinakong pagigugman ni mo gabuto-buto. Sumana pikulo kay gabuto-buto? Dira pikulo langga, kwites mo nang pabuti ko. Buang ayo pura na kidulo kay sa inyong balay. Lagi. Pero naunsa man ang bukton langga, nayayay? Ko ane gapa-booster ko ganiha. Hala, gusto po kong mapabuntis langga. Booster na dili buntes. Pero sakit man yun na langga. Dili ra, gilok-gilok ra gamay. Kaluoy sa kong langga. Binatuhulukan kay para maayo. Nan kaluoy kay ni isa pa. Igo na. Isa pa aron maayo dahil. Igo na, tara na kay. Nao masakman tang papa nimo hanay. Asa man di ita? Mo ba ning tagahing tambayanan? Tara. Wala naman nagay tawo. Wala na. Pwede na ako masulo. Ay sus, imuar ko lang ga. Pero karong Domingo ba, birthday ni mama. Oh, di, happy birthday sa imong mama. Buang ka mo ato ta sa balay, ma-birthday. Nah, murag gidangat ka blok imong mama magpapang isog kaayo. Mo ganing mo ato ta sa balay, karon imo silang panagpaon. Dalagan ako, di pagigun nila pang uyab-uyabon, mga way batasan. Aw, ug magkakita mo jud mi na imong amahan. Ako na sumbagon. Babag na to ang relasyon. Inay nga nung di ko nila sugtan mag-uyab-uyab, napanos na laman akong intel. Dili man puno mapanos ug kabalo ra jud ka manabong. Adoy kapoy, way mo hiling, nauntay mo hiling pero dugay po kaayo. Unsa man? Atong hilingon? Adoy, ayaw na. Karon na noon ka na wala ko ni nahugase. Aw, di atong kasuwasan? Adoy, wa ko'y dalang sabon langga. Okay ra mo guna-gulay sabon. Kuda to ra nang kusukusuhon. Lain kay na magkusog-kusog walay sabon, sapnot. Ayaw ka bala ka lang kay lapot mo pa nang pagigugma nimo. Sus ko Ginoo, oy ikaw langga kay kanunay gilamon ko nimo pakiligon. Buod man na langga. Unang love kay kanako. Nan. Sus ko Ginoo, gwapo pa gyud kay ka o. Kana ako ang pagigugma nimo labaw pas unsa ka kun nimo pagigugma. Bantay lang gyud. Sus ko Ginoo. Salamat kay sa pagigugma nako langga ha. Sa tinuod lang kay sa babi ko nakauyab, ikaw ra pa gyud na. Oh, di ba? Lang ka ako nga sa kabahin tin akong uyab. Ikaw mo'y pinaka ay ako ra di ay ikabahinter di ko nimo. Ikaw mo ika-20 pero dili ko mabuhi kung wala ka. Sus ko Ginoo, bantay na ha, bantay na istorya. Na. Gahandong bigi ko nga ikaw kung magkuan, magkadayon puhon lang ga. Oh, kanay paminawa na eh. Kung maundang kung imo kong biyaan, magundang niya akong pitik sa akong kasing-kasing, sa akong pulso ug sa akong dungan-dungan, kung mawala ka sa akong kinabuhi. Sus ko Ginoo, ayaw ko uwata anak langga sa ato pag muundang pud akong pitik sa akong kasing-kasing, undang po na mo ah. Ayaw ko sige na langga kay palangga bigay ka na ako. O sa man magahiko ko karon. Ayaw